mong itunol kanimo. Pagpasalamat niling adlaw nga Domingo. Adlaw nga ipapahulay adlaw sa imuhang mga magtutuo. Among itunol kanimo, pagpasalamat sa pagrinyo sa mga hinulamang kinabuhi, naman sa imuhang paglugway. Apan ini. Kapis kay sa lawas ngayon mong gibo agi hatag na mo. Pero magkabarayon kami sa muntag sa tagsak ang igmuhaton. Isip mga magtutuo. Salamat, Amahan. Salamat usab sa mga taong mamahimo na mong kauban. Sa mga taong mamahimo na mong kaabag. Sa mga taong mamahimo na mong katambayayong din sa mong pagalagad nga na sa imong usab ng mga katawan. Talangin kami matagpulong magawas sa muang mga baba. Nagagikan kini nagasunod o subay sa imong kabubuton. Nakapilnya. Mga kaigsuunan, ang atong mga magtutudlo mao'y ato ikaduhang ginikanan sa kita anaa sa atong tulunghaan. Ang ilang mga pulong o mga pahimangno mao'y atong talamdan sa atong pagdako. Gumikan niini, namugna kining tulumanon alang sa atong mga magtutudlo, mga ginikanan o mga tinunan. Alang usab kini sa paghatag og tukmang kasayuran sa atong mga pinalanggang mga magtutudlo o kadtong mga miyembro sa Department of Education, gikan sa kalihukan o mga kamugnaan sa Deped o daghanan pa. Kini ang tulumanon, ang takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Ang takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Sa katulumanon nga magahatag na itong kasayuran alang sa mga butanga ang ngayon at umasayran na dunay kalambigitan sa Department of Education. Mga kaigsuunan, aniya karon ang tulumanon, ang takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Ang takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Dinhi lamang sa atong nag-unang sibyaan. Ug karon aniya ang inyong magsisibya. May buntag na itong tanahan na sa makausapa. Welcome na usap ninig inyo gatong tulumanon ng takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Anlaw ka rin ka Domingo, pizza 22 ng bulan sa Nobyembre. Among ikasubo, kadun na kami technical adjustment nga na pahigayon na baguhay pa lamang na inungdan nga wala dahil kami makasugod. Wala kami makasinabot sa muang kamera. Muna resulta sa tuwang pag-practice sa technology, mga kapatid. Anyway, bisan naman, nag-late kita o kapin sa 15 minutos sa panda padayong gyapon ang tuwang pag-alagad kaninyo. Voluntaryo ang servisyo nga to sa tuwang mga katawan sa tibok lalawigan sa Zamboanga Del Sur. O wala kinigipili, wala kinigipili. Wala kinigilandaw nga bulok sa katilingban, mga kapatid. Patas ng tanan sa pag-alagad. Dinhi sa atog inyong tulumanon matagadlong Domingo. Ang takla sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Ang takla sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Inasahe nga Domingo, mga kapatid. Gumikan kayo nga itong mga bisita karon. Magtuki kini sa mga topiko nga anaagayod mismo din sa itong tagsak-tagsak ka mga katilingban. Ang atong tulumanon ang gihatag kanato sa tulo ka mga municipal government units except sa atong Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Mga kapatid, voluntaryo kini pagalagad ng ato sa atong mga katawhan sa lalawigan sa Zamboanga Del Sur kasikbit ka mga dapit kutob mabot sa itong pagsibya. Ang atong tulumanon ang takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur inyong mabati kini matagad lang o Domingo alas 8:45 ng ato sa alas 10:45 sa sayong kautuhon. Dini sa 106.9M Radio Pilipinas nga namimutang sa MDRRMO Command and Operations Center Building Rizal Avenue, Molave, Zamboanga Del Sur. Aduna kita memorandum of agreement dini sa tuang sibyaan o sa tuang local government unit sa Molave. Kini nga sibyaan ang ipangunahan sa tuang general manager Buutan Batanon, usaka Doctor of Medicine Honorable Cyril Rio Antipristo Glipa, isip at tuang station manager at general manager. Ingon man sa tuang station manager, mga kapatid, walay lain ng tuang MDRRMO Forrester Rosilo DR Navarro, mga kapatid. Ingon man ato ang technical in charge si kapatid John Solis, ang atong partner karon sa master control.
si DJ Apple Green na nakasimulcast kita usab sa usa ka sibian pa sa Congressional District ug aduna usab kita iya gitawag ng memorandum of agreement sa lungsod sa Lapuyan Zamboanga Del Sur ang DXPZ 100.5 MHz FM Radio Pilipinas diyan ta hene nga kini ana may mutang sa prok ginghoron na bay poblasyon Lapuyan Zamboanga Del Sur sa pagpaguna sa to General Manager Honorable Joel B. Sulong ang Municipal Mayor sa lungsod sa Lapuyan uban sa iyang Municipal Administrator Rio Queen Rio Sulong. Ingon man sa itong Station Manager, si Rosperlin Anino Garcines, ang nailan ninyo si Aka Inday Rose. Sa dimataling mo sabi, nautunta, nagtingog na ang dimataling, kaya nabali itong ilahang antina itong sa makusog kapag kusukusong sa hangin. Dua kasimana na milabay, DXPV 97.7 MHz FM, Dimataling FM Radio Pilipinas. Dimataling, anak ka may mutang sa may municipal hall sa Nasangpit Kalungsod. Ingon sa mga ito ang dimataling DXPBFM, kinumalag ni sa General Manager Honorable Avelino Herauda, ang Municipal Mayor, ingon man sa Technical in Charge si Elber Bukol, ang atong kapatid usab dito. Inyong usab kita nga mabati din sa Gipos, Zamboanga del Sur, pinagi sa 97.1 Gipos Anon Radio, Basel Radio, 97.1 MHz FM. Pinagi sa tagiag tagdumala nga si Francis Ralph Adil Limeta. Ingon sa abo sa ito ang social media. Makita kita sa ito Facebook live streaming. Sa Facebook page sa Takna sa Deped sa Zamboanga del Sur Division. Ingon man sa YouTube ang Takna sa Deped sa Zamboanga del Sur Division. Contact number na ito alang sa inyong kasayro kasayuran. Mga pangutana o suwestiyon 0926215-3810. Kabag na ito mga kapatid sa ito ang panaw ang ito mga volunteer field reporters ng mga kawani usap o magtutudlo sa DepEd sa Zamboanga del Sur Division. Sila si S. Vanessa Alasan Magarang sa Dumalinaw, Roldan Dan Kagas sa Tabina, si kapatid Fredo Dios Nakbayan sa Pagarian o ingon man kasayuran gikas Labangan, si kapatid Joel B. Sidinio sa may Labangan gihapon. Di kita maglangay mga kapatid. Sugda na nato ang pagtuki. Doon na kita yung mga special visitors karon mga kapatid. No? Doon na kita yung mga bisita. Alas 9, 14 na. Delikado ang short as oras din eh. sige lang. Mohangyo lang iapunta. No? Si kapatid Francis, good morning kapatid. Yes, lubog lagi audio. Kana sebasin gumikan to sa to ang official kapatid. Apalio ko nag-check kapatid France. Si kapatid Fredio, good morning sir kapatid ug sa tanang mga namati. Bookkeeper ni si Fredia Dios. Ang akong mga nabutyag ang mga volunteer reporters sa to mga kapatid, mga reporters usab kini sa RMN Pagarian DX PR kasama mo sa radyo sa Pagarian. Jewel, okay, si kapatid Jewel, si Junel. Good morning kapatid. Ma'am Christine Joy Batillon Sevilla, gikan sa Kampo 4 Ramon Magsaysay. Happy birthday. Uy, happy Sunday day. No, saan naman niya itong pagbasa ni? Okay na kapatid. Okay, salamat kapatid Franz. Kung ano, gumikan ni siya sa katong official na to. Kung giremove ang official aron sa ingon niya na nga o giremove na ko ang official aron sa ingon nga dili na magwan ka ng murag na isapaw no? Ang ato din mga kapatid nga na pasinsya kayo gitagaan na nakunta o nataga na ako link pero murag wa may nagkasabot sa akong link na tag. Anyway, kadali lang mga kapatid ha. Matusang hatagag pagtagad kini ito mga kapatid ng mga guest karon. Ano unsa man itong hitabuha kaganina na medyo nawa man ta sa nawa ta sa kahanginan. Kadali lang mga kapatid ha.
Ayop, nakamonitor na nga to ang mga guest karon. Ato sang tagag dagdaga nga to magapatira kadali lang. Wag sanang hadlangan ang aking nilalandas, sapagkat ako'y sabi sa aking sinilangan. Bayan ko na anta. Nga itong tulumanon, natodo sa amayang kabubuton sa tuang Deped Zamboanga Del Sur Division sa pagpanguna sa tuang Schools Division Superintendent Dr. Maharani Macaray Jacinto. Uban sa suporta usab sa tuang mga Assistant Schools Division Superintendent kasi sila si Dr. Vismina Valde o ingon man si Dr. Raymond Salvador alang sa inyong kasayon o kasayuran. Ingon man, ang ato tulumanon ang gisuportahan usab kini sa School Governance and Operations Division pinagi sa tuang SGOD Chief Dr. Ernesto Tardo, Assistant SGOD Chief Dr. Antonio Ganom, sa itong mga Senior Education Program Specialist sa SMN, si Ebenezer Bana Malilay, sa School Management Monitoring and Evaluation, si Arturo Antikina Jr., sa Planning and Research, Dr. Lito Bayan, uban sa iyong counterpart na Planning Officer na to, Sharon Gay Kadilinya. Ingo man sa itong DRR Officer. Ako ay nakatanaw ng ilaw na kay panglaw. Sa itong DRRM officer na si Ma'am Aida Galliardo, sa itong mga youth formation coordinators, ngayon na sila si Alil Grace Ringating, o guban sa iyang duwang kaubanan, sa itong mga dentist, ilabi na mga dentist sa today sa Mulave, nasaan na ka Mulave, si Dr. Iliromo, Dr. Glipa, Dr. Punsalan, si Dr. Fernandez, o ang magtiayon nga Dr. Manzo, sa mga nurses na to, sa itong mga division engineers, sa itong mga empleyado sa schools division office, pinagi sa itong administrative officer vibe, Zinaida Udang Mago, sa to ang supply officer Erwin Cabanlet, sa to ang budget officer Evelyn Camatse, sa to ang accountant si Pichichen Grandang, budget officer Dima Hubay, sa to ang records section, sa to mga kapatid at nanan sa records pa shout out Bernadette Golben uban siya mga kasamahan. Sa tanong mga district supervisors, no? Of course, sa pagpanguna, kini sa CID, Curriculum and Implementation Division Chief Dr. Juliet Magallanes, ingon man sa mga Education Program Supervisors, tanan-tanan ninyo, Secondary Elementary School Principals, tanang mga magtutudlo, Elementary, Secondary, both Junior and Senior, welcome, welcome mga kapatid dinhi sa atog inyong tulumanon na matag Domingo. Ang Takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Ang Takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Di kita maglangay mga kapatid, ani ana sa tuang broadcast studio. Sa gitna ng dilim, ani ana sa tuang broadcast studio. Ang ato ang bisita. Usa sa mga nurses sa Deped Zamboanga Del Sur Division o gasamtangan, usa nga na-assign isip senior high school nurse sa Mulavi Vocational Technical School, Senior High School, o lain pang mga tulungan, nakipan niya ang Mayag School of Arts and Trade. Ato karong ipailila kaninyo ang atong bisita, gikan sa Health and Nutrition Section. Alas 9:20 na mga kapatid. Apat sa dili pa di ay atayo kalimot. Doon na kita mga sponsors, no? Doon na kita mga sponsors na nakahanay ang atong mga sponsors. Ang atong mga sponsors, mga kapatid, ang naghatag kinabuhi sa atong tulumanon sa di pa na ito pasudlon si Ma'am Gomez. At ito ang unang pasudlon ng ito ang
Money ads nga wa kita inahimong ads ani. Kay para ra kini sa mga tao mga kapatid no. Ang Jay Litson Manok mga kapatid no. Ang Jay Litson Manok anak ni memutang sa may Mabini Street ning lungsod sa Mulave Zamboanga Del Sur din sumala pa ang de renovation na nasangpit nga buhatan. Ang Jay Litson Manok ka. Kung lami ang litsong manok ang hisgutan, dili na kita sa number 1, Jay Litsong Manok. Jay Litsong Manok. Sa Jay Litsong Manok, matiliwal nimo ang talagsaong kalami niini, mapa-plain man o mapa-spicy. Siguradong imo itong balik-balikan. Kung dili lang kay kana, sa Jay Litsong Manok usap di mo matiliwal ang pinakalami ng mga putahe. Inasal, pansit gisado, bulalo, chicken inasal, mixed veggies, fish fillet, sizzling beef, and other short orders. Ug alang sa inyong lingaw-lingaw, sa second floor, aduna sila KTV. Ang ilang small rooms, tag 100 pesos per hour. Ug ang ilang big rooms nag 150 pesos na per hour. Plus, aduna pa sila one man band nga mulingaw kanimo og simong tibok pamilya. Apil pa ang tibok markada. Busa sa sunod imong pagpalit og litsong manok ug mag-dine in kas imong pamilya, diri na kita sa Jay Litsong Manok. Jay Litsong Manok. Abrigi ka sa La City's buntag ngadto alas 12 sa gabi. Dinhi sa ato ang Jay Litsong Manok. Anaanay mo tang sa Mabini Street, Barangay Maluloy-on, Molave, Zamboanga del Sur. Owned and managed by Hako Salem, Jay Perong. Jay Litsong Manok. Kalagsaong kalami sa litsong manok nga inyo yung balik-balikan. Ang Jay Litsong Manok adunay main branch. Anaanay mo tang sa Iligan City. Uban ang Bartoldo's Grill ug Crocs Litsong Manok. Adunay takeout station sa Bonifacio, Misamis Occidental, Pagadian City. Crocs Litsong Manok sa Linamon, Lalo del Norte ug sa Jay Litsong Manok sa Kiwalan, Iligan City. Ang atong tulumanon ng Takna sa Deped sa Zamboanga del Sur Division ang gihatod usab sa maing kabubuton mga kapatid sa ato ang partner usab ang WCA Travel and Tours, no? Ang WCA Travel and Tours alang sa inyohang mga pagpabooking, no? Pagpabooking home-based travel and tours business, pwede ka mo mukontak mga kapatid, no? Pwede ka mo mangutana kung saon kini pagsud sa nasangpit nga business sa World Cross Adventure Travel and Tours kon WCA pinagi sa ilahang CEO nga si Attorney Merlin Villa Hermosa mga kapatid. Awardee kini o Grand Slam winner na kini isip ilalom sa Golden Globe Award isip Hall of Fame Award isip number one travel agency in the Philippines ingon man laliman ka tulo na katuig nga awardee but pasabot Hall of Fame na siya. Og nasangpit nga kumpanya, stable nga kumpanya. Og dili na mo kinahanglan o di na mo mabalaka sa nasangpit nga kumpanya. Kontaka lamang ang 0926215-3810 alang sa inyong mga pangutana. Bueno, di kita maglangay mga kapatid. Adiana, ang ato ang bisita. Ang Takna sa Deped sa Zamboanga del Sur Division. Ang Takna sa Deped sa Zamboanga del Sur Division. Alang sa topic mga kapatid no, ang atong mga topic sa nga pagatukyo karon ubay-ubay ni no, ubay-ubay ang atong mga topics sa una global warming no, ang global warming and climate change consciousness week nining semana gikan November 17 to 25. Then the role of workplace in substance use prevention. Muna una na ito pagkatukiyon karon ang pilot implementation of SIGA and the role of ESO in SIGA or school inside the garden, mga kapatid. So, muna yung focus of discussion na ito. Ang atong mga bisita, ubay-ubay po ni sila, upat po ni sila kabuk, mga kapatid, no? Ubay-ubay. O, ingon man, ato ang paningkamutan nga mapaabot kaninyo ang mga kasayuran gikan sa ato ang mga speakers or resource persons mga kapatid gikan ni Ma'am Aida Gallardo ato ang PDO2 ato ang DRRM officer sa Zamboanga del Sur Division ang atong nurse 2 for mental health Ma'am Isusa Gomez si Ma'am Alili Grace Lingating atong PDO1 youth formation program coordinator og lauman na to o makasunod pa ang atong Information Officer 3 sa Population Commission Regional Office 9. Without so much sa do, mga kapatid, ato ang pasudlon. Ang atong bisita, ubay-ubay naging oras ang atong na-google sa atong introduction, mga kapatid. Wala lain, Ma'am Isusa Gomez. Ma'am Wiwa, good morning. Welcome sa atong tulumanon, ang Takna sa Deped sa Zamboanga del Sur Division. Hello sir, good morning. Can you hear me? Good morning. Kumusta ma'am? Pasensya kayo no nga doon na tayo technical adjustment ka ganina.
mo na nalit na pagsugod. Sige lang, anyway, mahalag late, ang importante, nakasugod tayo, magkatulong tayo sa iran. Ma'am, kumusta? O unsay angay masayran sa itong suking tigomati karong Adlawa? Adlawa, Domingo, pizza 22 ng bulan sa Nobyembre. Yes, sir, Nilo, mayong buntag again. And first of all, mangayo pud ug katahuran sa mga ato ang suking tigpaminaw ug sa nagtan-aw sa live stream via FB page sa Takna sa Deped Zamboanga Del Sur, and of course with respect to our schools division superintendent Dr. Maharani M. Jacinto, our two assistant school division superintendents Dr. Visminda Q. Valde and Dr. Raymond M. Salvador, our SGOD Chief Sir Ernesto F. Tardo has been so supportive in all our health programs. Sa mga DepEd Zamboanga del Sur, sa mga Sambusurians, sa tanan nga mga naminaw karun, and of course, sa akong mga kauban nga guest karong Adlawa from DepEd Zambusur, maayong buntag. So, yes, sir. Buntag. Salamat kayo sa pagahin sa panahon, ma'am, no? Salamat kayo sa pagahin sa panahon. Yan ang atuang topic ko karon na dapat sayra nila. Kinong gitawag na ito na work, the rule of the workplace in substance use prevention. Usibot pasabot ni ni ma'am. Asa ta makafocus nini nga topic ko? Yes, sir. So before going to that, mangayo usab ako og kanang pasalamat, sir, for the opportunity nga imong gihatag og gigahin karon for this advocacy against illegal drugs. So, sir, before ko maka-proceed, nakahinumdum kita nga niadtong miaging bulan sa August ba to or September. We were also invited here nga ako usang naanunsyo dinhi bahin sa gipahigayon sa DepEd nga 2020 NDEP webinar series through the Bureau of Learner Support Services School Health Division. So actually 10 episodes kadto nga nagsugod adtong September 8 ug gitapos kini adtong November 17 kada Martes kini sa hapon 4 to 6 p.m. So daghan kitang nakatunan sa atong banggiitan nga mga resource speakers and ang webinar kini gi live stream via the DepEd Philippines FB page, usab gi live stream sa atong Zamboanga del Sur YouTube channel. So pasalamaton usab kita ni ining NDEP webinar series kay in every episode ana agayud ang suporta and gracing with messages from our Undersecretary Earl P. Salvador, our Executive Director from Dangerous Drugs Board. So, ang karun po, sir, in time, timely lang yun po sa imuhang pag-imbitar, tungod kay we are also commemorating the DAPSI Week, Drug Abuse Prevention and Control Week, from November 15 to 22, karong third week. So, with the theme, Better Knowledge for Better Care. So, ang DepEd Zamboanga del Sur Division joins the commemoration and issued the Division Memorandum Number 327, Series of 2020. So, this is actually pursuant to Presidential Proclamation Number 124, dated November 26, 2001. So, the third week of November of every year has been declared as Drug Abuse Prevention and Control Week to promote public awareness against this evil effects of illegal drug use, and as well as public cooperation in the government's anti-drug campaign. Maugid kini ang campaign sa ato ang Presidente Duterte. So, alang usab sa observance of this DAPSI Week, giawhag kitang tanan sa pagkooperar sa kampanya batok ni ining ginadili nga droga. Ug anaa kitay legal nga basehan niini sa Republic Act 9165, or it is known as the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So anaa usab diri, sir, with this ang DepEd natay DepEd order, I mean number 37, series of 2017,
nag-issue ang atong DepEd ani nga department dog-free workplace policy, background rationale and statement policy. Again, anaa diri gibat-bat ang pulisiya sa ato ang departamento sa edukasyon sa DepEd order number 37 series of 2017. Mauni siya ang Department of Education drug-free workplace policy. Yes, sir. So, ang balik ta sa imuhang mga pangutana, sa imuhang question kaganina about the role of the workplace in the prevention of drug use or substance use sa ato ang workplace. So, kitang tanan nakahibalo naman gayud nga ang kining ginadili nga droga makahatag kini og dakong suliran sa atong kinabuhi. Physically, psychologically, and socially. Ug dili lang kini makaapekto sa usa ka individual nga nigamit niini. Laki pa ang iyang pamilya, ang iyang trabaho, ang workplace, and even the community, the society as a whole. Makaapekto bisan ang iyahang performance sa pagpanarbaho. Makahatag kini og medical and social problems nga moresulta kini sa iyahang absenteeism ug ang iyahang performance sa iyahang trabaho. Bisan gani makaresulta sad kini sa mahal nga rehabilitasyon and even threatened the public safety kung naa kitay mga kauban sa trabaho nga nigamit ni ining illegal nga droga or illegal substances nga na-abused. So the fact nga ang ubang tao nigamit na sa mga substances sama sa mga alcohol nga makahubog. Dili ka tong alcohol nga atong gigamit ha para pang panglimpyo sa atong mga kamot sama sa kanibang gitawag nga mga alcohol drinks sama sa beer, wine, spirits ug uban pa. And even ang mga ginadili nga droga ug bisan gani ang uban they misuse prescription drugs. Kay naa man usab gud nga mga regulated narcotic drugs nga gigamit sad alang sa pag sa medical no para sa pagpanambal sa atong mga gibati. So usahay kini na misuse sa uban. So kani siya naa na gyud dili na kini new para sa ato, dili na kini bag-o nga mga tawo naa na gyud ning gamit niini. So ang awareness na lang gyud nato ani sa paggamit o sa pag-abuso sa mga substances nga kini makaapekto gyud sa atong workplace ug sama usab ang workplace makaapekto sa tawo nga nigamit sa mga illegal drugs. Correct. So kinahanglan, yes sir. So kinahanglan nga kitang tanan magmaigmat sad, no? We have to work together to prevent this nga mahitabo sa atoang kaning sa atoang workplace, sa atong trabaho. Kay it will interfere sa atoang buluhaton, ang especially the accuracy and efficiency of our work. So, kining problema ha, sir, nga ginadili nga droga and other substances makakos kini og problema or impact or issue sa atong pagpanarbaho. Usa, ang impact sa iyahang pagpanglihok, panghuna-huna, iyang decision making, even ang iyahang emotional state, ang judgment niya sa trabaho, ug unsaon niya pagsugod ug unsaon pud niya pagtapos sa iyahang trabaho. So daghan kaayog mga problema nga mahatag niini. So ang drugs, other substances, muhupas gyud kini ang iyahang effect. Kumbaga, it wears off. So ang mahitabo naa siya'y after effect. Unsa man kining mga after effect? Kung nag-inom siya o kaning alcohol o makahubog nga ilim nun, naa siya'y hangover. Sakit ang ulo. So I guess ang sa mga naminaw karon nga naka-experience usab kung nakainom mo. Then there is withdrawal. So maaka-apekto gyud kini sa ato ang performance. Ug usab sir, ang problema gyud niini mao ang sige og absenteeism because of illness. Then kung sige man ganito og absent, maka-reduce gyud ni siya og kanang productivity. Then usa pa, preoccupied ang una-una og unsa una sab
nga makakuha siya og droga while naa sa trabaho. Therefore, ma-interfere na pud ang iyang atensyon and concentration sa iyang trabaho. So, ang mahitabo usab nga naay mga illegal activities sa sulod sa workplace. Mamaligya ba? Mandani ba? And the worst sub nga anaa usab nga kanang manghilabot na. Mangawat na, gikan sa gagmay, hangtod sa dakko. Aron lang masustentuhan ang iyahang kaning bisyo nga makapalit siya og droga. So, ang mahitabo usab ang psychological or stress-related effects tungod ani nga substance use sa family member. So, maapektuhan. Dili lang ang trabaho, ang family member, ang ato ang mga higala, ang ato ang mga co-workers, maapektuhan usab kini sa ato ang pagpanarbaho. And of course, ang performance sa ato ang trabaho. So, ang naakoy ika-share, sir, with regards to managing a drug-free workplace, usa ni siya sa pinaka, for me, maayo-kaayo ang pag-deliver ani niya nga lecture during this celebration of DAPSI Week. Si Attorney Maria Antoinette C. Velasco Aliones. Ang iyahang topic was about managing a drug-free workplace. So, ang giingon, if the workplace is drug-free, it is the best workplace. Of course, tinuod yun na. So, ang imuhang balik ta karon kung unsa man ang mga benefits or beneficyo kung anaa kitay drug-free workplace. So, mas taas ang kalidad sa mga empleyado or applicants nga musulod sa atoang workplace. Another is mas safer ug limpyo ang atoang workplaces. Another benefit is improve ang workplace and community image. So nindot gyud kay didto sa Deped Zamboanga Del Sur drug-free workplace. Nindot kaayo didto nga lugar. Limpyo, maayo ang mga tao, maayo ang performance, quality ang performance. So, ubos ang medical and insurance costs. Ubos ang chances nga magdaot ang mga ninggamit o walay magdaot. Of course, o walay aksidente nga mahitabo tungod sa paggamit og droga. So, drug-free workplace is an integral part of well-being and safety. So, para sa safety sa employees, customers, and management. So, kumbaga, health and safety. Maugi na, safety first. Health and safety first. An alert workplace is a more productive workplace. So, tinuod yun na. So, ana akitay drug-free workplace, unsaon nato, unsay role nato. So, ang workplace, anaa gayoy mga pulisiya. Anaay programa, anaay procedure, and of course, ang people nga naa dinhi sulod sa atong workplace. So, unsa kini mga pulisiya nga angan natong sundon, sa as I have mentioned, ang katong DepEd Order number 37, series of 2017, didto na bat-bat ang tanang mga pulisiya sa DepEd Department of Education, dili lang sa DepEd Zamboanga del Sur, sa tibuok yun na nga kagawaran sa edukasyon. So, the rationale for the policy, compliance of laws and regulations, organizational goals, and of course, team values. So, expectations for the compliance, kinsa, unsa, asa, ug asa nato buhaton kining ug kanus-a nato ni siya implement. Of course, ang assistance of options to support employees in following the policy. So anaa didto kung unsay angay buhaton, even mga penalties, even ang katong unsay mga activities
nga ato ang masubaybayan ang ato ang mga empleyado nga nigamit ni ini. Actually, naasa diri ang katong drug testing. Appeal ni ini sa policy. Appeal sa katong gitawag nato nga random drug testing. If you can still remember, atong 2018, nikandak ang Deped Zamboanga Del Sur aning random drug testing sa mga empleyado. It was a mandatory drug testing. So, tanan empleyado sa division of Zamboanga Del Sur. I mean, ang SDO, SDO nga mga personnel lang. Pero naatay random drug testing nga gikandak sa ato ang mga teachers, elementary teachers and secondary students. So randomized pud ang pag-select ato nila. So nahimo nato na adtong 2018. So sa mga programa usab kinahanglan sa panaa kita, no? So this is a kanang example yung mga trainings nato, employee engagement, education awareness about aning drugs, especially kaning NDEP karon. By the way, NDEP ang ako ang gigunitan sa division, National Drug Education Program. So with regards to trainings, anaa kitay nakandak nga life skills training. Then karon usab we are actually proposing this another skill, kaning step, systematic training for effective parenting. Pero tungod kay naata ka ni karon nga unprecedented nga panghitabo sa COVID-19 pandemic, so wala nato ni siya ma-push karong tuiga. So hoping and praying that we can push through with this training kay makahatag yun kini og kaning help sa atua, especially kay ang atua manggung foundation sa pagbakgang, sa pag-prevent ni ining drugs, nagikan mangyud sa ato ang panimalay from our parents. So nindot kaayo unta kining systematic training for effective parenting. Pero na endorso na kini, nahatag na kini nato nga impormasyon dito sa ato ang division. Okay, what else? Naat kitay sa mga hinaot nga mapadayon nato nino kaning ato ang mga Zumba nga sa atong miagi nga gilid kani sa ato ang AO, Ma'am Udang Mago, ang ato ang Zumba. So naot unta nga mapadayon kini, at least mo-maintain lang gihapon ta sa ato ang gitawag nga health protocols. So kani siya mo lift pud ni siya sa atong spirits. So naagyud puy programa nga kani sa PFA, sa mental health. So this will be discussed to us later on sa next episode siguro sa programa ni kapatid ni Lodin sa Takna sa Zamboanga Del Sur, ang mental health. Kung unsa gyud kini kaimportante sa mas matag usa, dili lang sa workplace, kung dili sa tibuok, sa kada matag usa ka nato. Then karon anaa usab kining, and we're just so happy nga nag-indulge sad ang mga tao ni ini kaning sa panahon sa pandemic, kaning mga plantitas o plantitos sus kani usa sad ni sila nga makatabang usab sa sa ato ang mental health, no, nga kay kani manggood, this is a climate problem. Kanibang kaning aside from a climate problem, kani bitaw gitawag og kaning mga unprecedented nga mga panghitabo. So maayo sad kaayo ni nga ato aning ipadayon ni mga, not only kaning mga bulak mangyud ang kasagaran, pero kung mas maayo nga na maghatag ta og time nga kaning usab ato apong atagakigayon nga mananom ta og mga gulay bitaw, mga what do you call that, vegetables sa ato ang mga paligid. At least, no, guwapo na tan-awon nga naatay garden, dili na garden inside the school, pero inside our respective homes. So, mukuha na lang dayon ta ng ato ang mga produkto din ha. So, it can really help sa ato akaroon. And now the procedures. So mga unsan may ato ang mga plano, mga action plans nga ato nang ipanghimo karon, that will be executed and be monitored. So
ang Deped Zamboanga Del Sur has a lot of activities na ay mga daghang mga plano para sa atuang mga learners, para sa atong mga trabahante, sa atong schools, no, para kini for the drug-free workplace nga atoang gigalawan, ang atoang gilihukan sa atoang matag-adlaw nga kinabuhi. So, ang people, unsa kining kinsali sila, ang atoang mga kauban sa trabaho, atong mga amigo, and of course, ang atoang pamilya. Hatagan nato og higayon. There is a social support network. Kani bitawong gitawag, I just want to correct for me, ha, nga dili ta mo tawag og social distancing. Kay apektuhan sad ang atoang mental health ani. Dapat physical distancing. Kaning gitawag bitaw nila sa health protocols. Kay bisan pa man physically distant ta, just a meter man, or more, pero we are socially connected with each other. Para sad naatay makontak, naatay maistoryahan in times nga naatay mga struggles atong kinabuhi. So kinahanglan kaning hinumpungay kita, we can be together with this, kana bitang mingon sila, we heal as one together nga ato aning masulbad ning ato ang mga giatubang karon nga kalamidad, or what I mean nga mga problema because of this COVID-19, and of course aning dinadili nga droga. So kung magkantambayayong kita nga mo prevent ani even sa sulod pa lang sa atong panimalay, ato ana kining isumpuon kita nga mga parents, ana agid kita dako nga role sa ato ang mga anak. We have to check the activities of our children. Dili lang kay nag-online. Hello kapatid. Hello kapatid. Medyo nawa kadali, nawa. Atong mga kauban sa opisina. Na kung musulod ba sila in time, kung maayo ba ang performance, usahay man kung makita na ito itong mga kauban na walang ligo, walang ilis, pero mauta na lang sa punta, e basigula sila tubig. Kani usap man kung nga ka na bang lack of personal hygiene. Ino, kapatid. Kapag kumpirmi na lang yun. Kapatid, ino, ha? Usa na siya. Kapatid, ino, ha? Ya, kani siya. Ino, kapatid, ino, ha? Abuse drugs or, I mean, substance abuse or kaning illegal yun nga droga. No, okay? So, ang kaning kung itawag na ito, kung healthy ang tao, physically, psychologically, emotionally, and socially, happy yun ni siya. Okay, so, mauna siya nga kita sa ato ang trabaho, sa lugar sa hello, trabaho. Kapatid, hello, kapatid. Hello, kapatid. We can also kapatid Wewa, murag na doon ay problema sa audio, sa connection nila. They might need our help. So, we don't have to be just mental. Kaya we don't know kung sa ang gigiagian ni ining ato ang kauban. So, let's help one another for a progressive and productive workplace. Yes, sir. Imo, Ma'am Wewa. Mamuwa ako ga kadali nga gi ko na gi remove ibalik ta ka kay may murag technical problem do may ato ang audio murag nag okay. All right, tumabalik ko si Mamuwa mga kapatid. Takna, alas 9:50 na sa sayong kabuntagon. Rayan kay pong kumong namatay, kauban ninyong kapatid, ang inyong kapatid nino sa Kanginan, kapatid sa Deped Zamboanga Del Sur Division. At ang babalikon si Ma'am Wiwa, kapatid Wiwa. Sir, pala po ma'am.
wala ko madungog in my discussion. Ang sa last part mo, mag-one ka ng mura siya o gagakarat ang audio. Sa last part na to, ma'am, last part. Katong bahin dito sa pag-describe na sa to ang mga kaubanan in workplace, katong iyang panamit. Duwa dapit, ma'am. Hello, yes, sir? Yes, ma'am. Katong bahin sa panamit bitaw sa katong makabantay ta nga ato ang kauban sa trabaho daw sa Wainigo o kung nag-English man mura og wala yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Actually ang ato ang indicators bitaw sa ani ato ang mga kauban sa trabaho if ever nga nagamit sila ning ining mga dili nga droga. Am I loud and clear, sir, now? Puro-puro trabagi hapon ang ato ang signal? Nag-goan nga, ma'am. Ganang nag-puro-puro at masignatandog siguro ang imong goan, ma'am. Ang imong ang imong mic, imong headset, masignatandog. Okay. So, I'll check on it. How about this? I-remove siya ko na pala yung headset. Dalik. Kung di may volume, paliyaw ko nag-check sa volume. Basig na natandog. Mga kapatid, samtang i-check ni Ma'am Gomez ang iyang connection. Ang atong Takna, alas 9:52 na sa sayong kabuntagoan na. Maing pagpamuna na may buntag dahil sa itong station manager, Forrester Rosino de Anavara. Doon na ipa-shout out si Sir Francis Ralph. Nandiyo ka, Ma'am Rina Lo Estrera Tarok. Balik na pala sa Ma'am Wiwa. Yes, sir. Am I clear now? Go ahead, ma'am. Okay, yes, sir. Yes, ma'am. Ahead. Nga, atong angay bantayan, if we can observe our co-workers nga ningamit ni ining mga illegal nga droga, at first manggod ni siya, ang iha kung naa pa siya ay nagamit, kung nag-abtik pa kayo siya, unusual na kayo niya ang mga behavior, nagipakita, mura o ka ng kuhan kayo siya alert. But remember nga kaning epekto sa droga or sa mga substance, mo-wear off ni siya, mo-hupas. So once mo-hupas ni siya, giri na mahitabo ang withdrawal. Ang uban ani, magluya na, kanang wala na less na ang concentration sa ato ang kaning sa ato pagpanarbaho. Kung kanimanggong panalitan, miinom siya sa ukaning alcohol. So ang mahitabuan niya kanang katulgon pag ma-wear off na bitaw ang iyahang kaning effect ma na impaired judgment dayon murag hinay na mura na og kanang kung gitawag na to nanay hangover sakit ang ulo. So ang usab-usab kini nga especially kung droga na gyud ang gigamit kay kanimang good maka-apekto gyud sa ato ang brain because kani at first kuan pa kaayo alert pagid kaayo kunya karon kay ang epekto ani sa atong brain kay ang kanimang ato ang rewards circuit ang sa limbic system na katubit ang mukhatag sa ato og kanang kanang pleasure mukhatag sa ato og kaning reward na kung umugamit ta ani lami ang atong feeling. Same thing with pagkaon na itong chocolate. Nga, agoy, lami kaya ang chocolate. By the time na makakita itong chocolate, agoy, kalamigid sa chocolate. Because you have already tasted the chocolate. Nga, lami ito siya. Okay? Nga, tamis ito siya. Same food sa drugs. Every time nga makakita ka aning droga, maana kay craving. So, mahitabo from your craving, nahimo na nga magsigi na ka o take ani. So, mahitabo,
Katungi mo na ko nga nga ang imuhang una-una ukon sa una pagpangita og kanang another kanang drug to obtain this drug. So ang mahitabo, mawala na ang konsentrasyon, aburido na, dili na ka-concentrate. So kung maka-detect gani mo yung kauban na nag-aburido na, so nagdagko na kayo singot, kaya na siya, nag-crave na pod siya, kaya nag-wear off na manggod ang iyahang kaning drug effect. So, atong balikan, kung sa mandi kaya aron mahibal-an nato unsa man giday ang mga epekto ani, no? Kaning itawag ko marijuana, cannabis sativa. So distorted ni sila ang ilahang murag pag disoriented ni sila. Makakita ka nga mangutana na magali ka nga, oh unsa di harong adlaw, wala na sa pangibalo, oh unsa di harong murag basta great naman ka, ay ikaw na prepared ko. So prepared na ko ang ilahang memory, no? So, usab ang other mga hallucinogens ng mga drugs, kay mawala, disoriented na sila aside from that, naana sila hallucination, sad, agoy na, nakuyawan na, kanang makakita lang gani o kanang na, ay musulod nga kaning pulis, example, sa ato ang tulungan baron sa ato opisina, kay paranoid na ni siya, mukalit og tago sa ilalong sa lamis. Kung ano man, kay abi niya, dakpo na siya. Paranoia ang mahitabo. So, another, tungod kay kaning wala na siya, takulan na, dili na ganahan maligo, nanimaho na, wala na yung pang even manutbra siguro, manghimalbas, so musulod sa opisina. So, matingala na ta, ubus ay nahitabo, o magpirmanente na lang, dahil magsige lang absent. Daghan kayong excuses. And the worst, kung kini siya magsakit, it's because of the drug abuse. And the worst also, kung may gamit siya, ni padung sa iyang lakaw, padung sa opisina, ibutang ta lang, na-disgrace siya. So, usab kini, nga kaning tawhana, ning gamit o droga. So, alang na to, kung ato agad po, ito na naatay performance evaluation. Kung unsa na ma-monitor na to ang atong mga empleyado, kung unsa na ang iyang performance. Bisan kita, anaaman kita yung mga heads, na kita yung mga supervisors to look after us. Kung unsa na ang ato ang mga activities. Para sa ma-monitor na ang mga tao sa ato ang paligid, ang atong mga empleyado has been prevented of using these illegal drugs. So, ato kining i-reiterate ato kanunay nga atong i-review ang ato ang Deped policy, Deped drug free workplace policy, para ma-sustain, ma-maintain ang kaning drug free workplace. So mao kadto sa Nilo, dili na kayo na to kuno sa Nilo, it's already 10 a.m. so that's all I guess for my talk this morning. Yes, sir? Yes, ma'am. Salamat kayo. Salamat kayo, Ma'am Uwa, no, sa komprehensibo na pagpasabot sa itong mga suking tigpamati. Launo, Ma'am Uwa, dili lamang kini ang primero o katapusan na pagtukoy na ito. Kalabot niya na gumikan kay hangtod, ganili pa mawala ang kining kagaw sa droga. Magpadayon kaya po nga itong advocacy, mga kapatid, no? Magpadayon kaya po ito, kapatid Uwa, din sa itong advocacy, may kalabot na meaning nga topiko, no? Part na ni siya, introductory lamang ni kapatid, aron makahatag-tag advocacy pagpasabot nga ito sa itong mga suking diplomati. Kapatid, sa imong parting statement, kapatid, imong auhag, no? Pag-auhag, pagpadali sa ito ang mga suking diplomati, ilamin na sa mga empleyado sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division, mga empleyado o mga magtutudlo, lakip na ang ato mga ginikanan o mga tinunan, kapatid. Yes, sir. Daghan kayong salamat, sir. To end this, magpasalamat ako for this opportunity. And then, padayon, sama sa imong gingon, sir, magpadayon ang ato ang advocacy sa matag-adlaw sa atong kinahanglan.
buhi aron gayod kini ma-prevent sa ato ang kaugalingong panimalay, sa ato ang workplace, sa atong trabaho, sa taga-trabaho, sa atong eskwelahan, or even sa ato ang komunidad. Kung kita manggod, if we work together as a team, anything is possible when you have the right people there to support you. So daghan kayo salamat, sir, umayong buntag sa atong tanan. Daghang salamat, kapatid Riwa Gomez, ang atuang nurse to o division mental health coordinator sa imong pagkahin ng oras. Bisa mo man doon na tayo technical problem na sa itong audio. Sige lang, padayon gyapon, laban gyapon para sa bata, para sa bayan, para sa kasama sa trabaho, sure sa soul. Takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Dagan salamat ni Mamuewa, no? Salamat kay Mamuewa. Salamat kayo. Takna, mga kapatid, 10 minutos mong milabang, alas 10 sa sayong kaudohon. Padayon gyapon ka mong namati, dun eh sa ato, ginyong tulungan noon. Takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Ang Takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Araw ang siyang natatanaw, simoy ng hangin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa itong mga kapatid na Maslema. Gambia sa dalam mga kapatid na Subanen. Kapayapaan mga kapatid. Ang kalinaw magsugod mismo sa tuang kaugalingon. Walay kalinaw kung wala usay panaghiusa. Kung walay panaghiusa, walay kalambuan. Walay kalambuan kung walay insakto nga tumong. But pasabot mga kapatid, panaghiusa sa tanan, panagsinabdanay. Ang druga mo'y nakahimo o dakong kagaw sa hulagway sa itong katilingban. Di na sa itong mga trabawanan, di na sa itong mga tulungan, di na lalim. Kung doon natin kaudan na naitumpawak na sa ginadili na droga. Apan, di kinahanglan ba ni silang kinahanglan ba silang ipalagbot? Kinahanglan ba silang adidaan, likayan, dili nga itong gibuhat is atong tabangan. Kaya itong gibuhat karon nga advocacy program, dili kini pagkundina sa mga biktima, no? Mga biktima lamang sila sa naga, sa nasangpit nga droga. Dili pagkundina, kundili ato silang giyahan, ato silang tabangan, aron nga mabati nila, nga doon ay nagmahal nila, doon ay nag-monitor, doon ay mitabang nila. Dili na to alkontrahon. Tabangan na to sila, no, ang mga biktima. Kaya posible na ikaw, ako, kitang danan ang musunod pa nga biktima sa paggamit sa ginadiling droga. Busa, atong auhag ang mga ginikanan. Hinautunta mga ginikanan na inyong madunggan kining among panawagan. Kini ang atong ihalad sa mga ginikanan. Gikan sa Hume sa Asen na ito paminahon sa Freddy Aguilar. Dako kay Grol ang mga ginikanan mga kapatid. Diha kasugod sa pamilya ang problema. Sino ang nagmamahal sa'yo kung di si Tanggalaba? Sino ang nagmamalasakit ang iyong ama't ina? Sila ang naging daan, kaya ika'y nabubuhay sa mundo. Ano man ang mangyari, hindi sila magpapago. Ang mga magulang mo'y laging nagmamahal sa'yo.
kahit na nasasaktan, kahit na sila'y di mo pinapansin. Para sa atong mga anak, when you were born into this world, mom and dad saw a dream fulfilled. Dream come true, the answer to the failure. You are to them a special child. You gave them joy every time you smile. It's time you cried, they're at your side to care. Child, you don't know, you'll never know how far they'd go to give you all their life can give. You see you soon. God, it's true. Unumigsunan na tuang gi pabati ang pipila ka bahin sa huni ug awit sa tong para sa tumag inikanan, para sa tong mga kabataan hinaupunta nga tuang hunaw-naon nga walay lain nga mutabang sa tong kaugalingon kundi ang atong kaugalingon. Bueno, Takna, alas 17 na sa sayong kaubuhon aniya na sa tuang broadcast studio ang atong laing bisita. Resource person ang atong nagasabtang Division Youth Formation Coordinator. Ang atong kapartner usab ang atong kapatid din sa Social Mobilization and Networking School Governance and Operations Division. Kung magpake ka na ito, may kalabdana na sa topiko. Sa kalabot sa topic ko nga aman to. Alright, Nara, bahin sa topic ko, pilot implementation of SIGA. Unsa ba ning SIGA? The rule of ISO in SIGA. Ladies and gentlemen, let's all welcome our Youth Formation Coordinator sa Deped, Zamboanga Del Sur Division. Walang iba kundi kung ako'y nagkamali, si Lily Grace Lingating, PDO 1 or Project Development Officer 1. Kapatid, good morning. Welcome sa atuang ika muna, kaya dunay laing okay. Kapatid, go ahead. Good morning. Welcome sa atuang tulumanan ng Takna sa Deped, Zamboanga Del Sur Division. Good morning, kapatid. Ayan, clear, okay. Loud and clear, kapatid. Ah, wala na. Doon na to'y connection, ganyan, Bikil. Okay, kapatid, go ahead. Good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ngayong buntag, Zamboanga Del Sur. I'm very happy because for the second time, na himo kong guest na po diri sa inyohang, sa ato ang Takna sa Deped, Zamboanga Del Sur. At umiagi na nabalibad na ako because na ako'y laing appointment. So, karon I made it sure nga mag-commit yung ko for this day. Thank you very much, kapatid, for trusting at Youth Formation. Salamat kay kapatid. Now, bagway pa lamang, napahigayon ta og webinar kalabot sa kining pagpatuman sa SIGA. Okay, dunay mga legal basis nini. Dunay gibut-an sa DepEd nga gipagula sa hiliskutanan nga para sa kabataan gyapon, no? Para sa bayan, para sa kabataan. So unsa ba nung hiliskutanan nini kapatid, no? Unsa ba ning siya na asa ba nakasentro kining SIGA? Unsa ba ning SIGA? So ato siguro ang pasabto ng ato mga kapatid, ilabi na ang ato ang mga school heads na wala na hilakip din na sa pilot implementation, no? Bisag wala sila na hilakip pero kikinalan po na masayod sila kung unsa ning SIGA.
Okay, kapatid. Ang salamat. Once again, before ko magpadayon, mag-shoutout lang ko sa ato ang guwapa o the very supportive workaholic nga Schools Division Superintendent Dr. Maharani Jacinto, and also sa ato ang duha ka ASDSS, si Ma'am Ismida Valde and si Sir Raymond, and also sa atong duha ka chiefs kay kaning siga, dili na siya diha sa SGOD, naapod siya support sa atong CID. So ako apong pagtahod sa ato ang SGOD chief na si Dr. Ernesto Tardo, who is very supportive sa atong mga program sa youth formation, and also sa ato ang CID chief si Ma'am Juliet Matalianes. So akong tuki-tukion usa-usa ang unsa kining ato ang School Inside the Garden program. Kaning School Inside the Garden program ato pa ning 1997 gihatag nga issue sa DEX Memorandum number 77 series of 1995 di ang the School Inside the Garden program. However, wala kay ni siya matagan og pagtagad kapatid because of the so many programs nga nasulod sa ato ang departamento. And karon gihatagan kini o pagtagad sa ato ang DNR o gipa-revive, and ang ato ang secretary nga si Dr. Briones, Secretary Briones, nagpirma og usa ka memorandum, Deped memorandum 187 series of 2018, which is the pilot implementation of the School Inside the Garden program. Pag say pilot implementation, naamagod siya i-identify nga mga schools to pilot. But it doesn't mean na i-identify ang mga schools, sila lang po ang mo implement. It doesn't mean that. But ang kaning giingon nga ipapilot ang katong mga school recipients sa ato ang SIGA funds. So, akong ituki-tuki karon ang unsay gipirmahan ni Secretary Briones kabahin aning ato ang memorandum. So the Department of Education under the core value makakalikasan supports the national government efforts in protecting and conserving the environment through the National Greening Program. So kaning atong National Greening Program anaa kitay duha ka programs nga Hello kapatid. Okay kapatid, go ahead kapatid. Kani ato ang National Greening Programs, ana atay duha ka mga programs under this. Unang-una is the School Inside the Garden program. It was initially launched on the year 1995 through the DEX Memorandum number 77 series of 1995 in support of the national goal of a clean and green society. It stated the responsibility of the DepEd to provide every learner with every opportunity to care for plants, flowers, and trees. So the SIGA program initially focused on growing flowers. Dili siya sa gulay. Ang iyang gina-focus mga kapatid is ang pag-grow of flowers. Ang kapatid, daap ako? Hello, kapatid? Yes, kapatid, go ahead. Nawala ko kapatid. Go ahead kapatid, go ahead. Dara ka kapatid. Okay. Balikan ako. Ang SIGA program, nag-focus siya sa pag-grow ng mga flowers, medicinal herbs and plants, as well as fruit trees, including exotic species. So kanyang mga exotic na mga species, mga kapatid, muna kini atong mahugani og mga gemelina nga makita natin sa schools and sa atong environment. Karon pa na ko na siren nga exotic din siya. Kung ano siyang exotic, na considered siya as exotic sa identification of trees, ako siyang ibat-bato niya later sa as we go on with the memorandum. And kanyang implementing guidelines, girevise ni siya karon atong 1995. Ato pong 2008, gilaunch po ang gulayan sa paaralan. So this means to say, kapatid, kaning gulayan sa paaralan o kaning siga, bulag gini siya. Separated programs na silang duha. Dili gini sila kaupan. Pero they are in support to the greening, National Greening Program. And gilaunch ni siya sa 2008, sa DepEd in partnership with the Department of Agriculture. So we have to take note of this. Ang gulayan ng paaralan is under the Department of Agriculture and the SIGA, the School Inside the Garden is in partnership with the
DENR. So naamagod tayo na arise nga questions nga ano daw po nung ang ato ang school recipients wala na tagai ang katong mga na top or kanang performing ang mga school sa Bulayan ng Paaralan, because Bulayan ng Paaralan is not actually the SIGA. It is a separate program. No, ato ni padayon kini. Nati mga definition of terms ani kapatid. Ang definition of terms ani endemic plants. Eh nakabutang diri sa atong memorandum manggod is ang objective manggod sa ato ang SIGA is to establish and maintain a mostly indigenous and endemic plant garden in the public elementary and secondary schools. And then to promote the creation of nurseries for indigenous and endemic trees in specific campuses. To inculcate among learners the importance of planting and conserving indigenous and endemic tree and plant species and their role in the ecosystem. And another is to empower the school campuses to become centers of biodiversity and conservation. Another is to serve as a laboratory for learners. Another is to further strengthen and reinforce the integration of environmental education in the elementary and high school curriculum. That is why naani siya ang atong CID po na himo po nato is siyang involved diri because tama ko siya kanakabutang environmental education curriculum. And to sustain environmental consciousness and action among learners in particular and community in general. So therefore, thereby instilling in them the values of unity, teamwork, sense of volunteerism, nationalism, and community service for environment protection and conservation. The lastly, to highlight the importance of schools and their significant role in the efforts to rehabilitate a heavily challenged natural environment. Kani siya mga kapatid, muna siyang objective sa ato ang SIGA. Unsa-unsa daw kining mga endemic trees, endemic species. Endemic species, ang sa gi-define din sa ato ang memorandum is, they are the species that are native only in the Philippines. So unsa-unsa man ang mga trees na to or mga plants nga nitibo sa Pilipinas, dili makita sa laing nasod. So those are endemic trees. Ang kanipong indigenous plant na species na ato pong yung ila pong gi-prescribe nga ato po siyang itanom is kanipong mauna siya mga species of plants that are native to the Philippines and also in other countries within its climatic zone. Ibig sabihin, dili tarang countries na kanang asa na pitya pwede matubo nga unsay matubo diri sa Pilipinas, matubo sa laing nasod na pareha og temperatura sa atoa. Pareha og timpla nga yuta sa atoa. Mao na siya mga indigenous plants. Kapatid, ang exotic plant species, mao na tong gibihisgot na ako kanina, ang katong mga plants nga species nga dili siya nitibo sa Pilipinas. Pero nakuha nato sa gawas sa nasod. Mao na siya mga mahogani, mao na gibilina, na atong DNR makahatag po ani og another description of kaning ato ang mga gisulti nato nga mga terms karon. And ngano kuno nga kinahanglan ta magtanom. So unsa may tumong og tinguha, one of the reasons sa school gardens are experiential classrooms that engage students in a variety of subjects, from studying the water cycle in earth science to learning the origins of plant names in language arts to discovering hands-on how plants reproduce, how plants grow, and how they interact with the environment in biology. So students also can learn real-world plant applications by measuring plants and charting growth rates. As they work with others and learn to care for living things, they develop also, mga kanang kapatid, important life skills like patience and responsibility. Isa po ani is para matagaan taog kanang kahapsay sa ato ang pagtuon, both sa teachers and sa mga bata. Nindot ng good kung ang ato ang palibot green. Nindot yung atong palibot very fresh because kanibit ang mga trees, they invite air. They invite ventilation. So kung wala, kanang school mangod na o wala tayo bitay mga punuan sa kahoy, kung ting init, pertig yung init ah.
So kung naa magputay mga trees around, especially katong mga trees na dili hazardous sa ato ang ginhawa, dili siya hazardous sa ato ang environment, nindot jud kaayo iginhawa o nindot pud kaayo ituon. So this is one of the reasons nganong gi-revive ni nato. Now kapatid, unsa ang role sa atong GSO, no? Unsa ang role nato sa atong GSO dire? Nganong naatay greening program? Nganong naatay school inside the garden program? Kung tuki-tuki on nato pag-ayo o pagbalik ang ato ang kaning ato ang Deped nga mission and vision, naagod na nakabutang diha ang Deped core values katong makadios, makatao, makakalikasan o makabansa. Kani makakalikasan, gi-highlight gyud siya kapatid sa ato ang program sa SIGA. Because SIGA involves kalikasan. So this is why ato ni siyang gi-pilot sa mga schools gyud. Unsa man karon ang role sa ato ang ESO? Kani ESO is an organization under the SSG. Like SSG and SPG kasi is the highest governing body or organization of students in the school. So kani mga SSG nato kapatid, under ni sa iyaha kaning ESO, kaning Youth for Environment in Schools organization. What's the objective ani nila? To be aware and create awareness of the state of Philippine environment and ecology, including its prevailing issues and concerns. Establish specific and doable PPAs to address the issues and concerns. Network with other government and NGOs and other yes or in the other schools within the division and region. And encourage community participation. Kani magingon nga encourage community participation. Kung naay program or project gibuhat ang atong mga yes o mga bata sa school, dili lang siya like kani ato ibat-bat na ako ni siya kapatid. Like for example, naa sila usa ka kalihukan like moingon sila nga no to plastic sa usa ka schools. Dili na siya pwede sa four corners of the school lamang. Ilan po ni silang i-involve ang encourage po nila ang community to participate so that naay pagpainan ang ilang programa, ang ilang project. So mo na siya i-encourage sila ang community to participate. They yun, develop among members and the community proper environmental values, skills, and attitude. So, muna siya nga kung giingon kapatid. Ang establishment of the Youth for Environment in Schools organization, ato pa ni siyang 2003 gi-organize. Ang ato ang Deped Order, ani, 72, series of 2003, gi-implementar na ni, gi-organize na ni ang ESO. Gani ang usa sa mga nakabutang sa ilahang programs ay kani clean up drive inside the surroundings. Karon pa nato ni siya na realize kadili dili day siya sa SSG lamang nga program. Under gyud ni siya sa YSO because this is about environment. So ang clean up drive inside the surroundings and school premises including public and common areas in the community. Another sa ilaha under sa yes o makapatid is the waste management, segregation and recycling program. Another is the awareness campaigns to address specific issues such as pollution, sanitation and health. Another is kaning mag-symposium sila, kanang magkadak sila training sa ilahang community about ani nga mga kuan, makikpartner sila ani sa DRR, makikpartner sila ani sa health. And then isa pa, kaning nursery establishment and tree planting. Mora ni siya ang ato ang SIGA. Mora ni siya ang atong SIGA. Ngayon, kani pa isa kapatid, unsa pa buday ang mga plants other than trees? Naabitan tayo kani mga flowering trees, kani bitong mga fire tree, sana kaning ato ang nara. Okay. Sapod na ang kinahanglan nato makitaan sa atong schools. And then we also had some ornamental plants. Sa time sa pandemic, gibuhat na ni nato kapatid. Kaning ato mga plantitas and plantitos, those are ornamental plants. Nakasugod na ta. Without our awareness, we are already doing the ano, the greening. Pero sa balay lang nato siya nabuhat. So kung sa panin mga practices na nakita sa mga bata sa ilang mga ginikanan, ato po nilang i-encourage sa school na ihibuhat. In the time of pandemic, dili pa nato siya ma-implement because wala pa tay face-to-face. However, ang Department of Education sa atong Deped Order No. 187, Series of 2018,
nakabutang dito ang duha ka schools per division tagaan og suporta gikan sa DepEd. So naa si Tatay Fans gikan sa DepEd. Pero ang gipangayo nila duha lamang ka schools per division. That is according to the memorandum. Ang ato ang division naghatag og unom ka schools. One from tulo sa District 3, a District 1 ug tulo sa District 2. And then tulo sa elementary ug tulo sa high school. So we have 6 school recipients from Division of Zamboanga Del Sur who would pilot with the aid of the funding sa gihatag sa ato as a Department of Education. However, it doesn't mean nga kay sila ra gitagaan, sila ra pud ang mo implement. Pwede na mo adapt ang school ani. Kung sa may nakabutang ana nga amount. Ang nakabutang sa amount gitagaan ang each school nga gi-identify ₱50,000. Kung naay nakalakip dito sa DepEd memo, unsa-unsay paliton nila to supply ang ilahang material sa ilahang pag-start. Ngano i-implement man siya karon kapatid because ang funding was already downloaded 2019 until 2020 lang. So according sa ato ang chief si Dr. Tardo, kinahanglan i-push through gid og paspas karon because mobalik ang funds sa central. So ato pong pagtagad ang encourage ang ato ang mga schools nga ilahag yung i-organize ang ilahang yes o because kung dili lang tungod sa SIGA naa po yung ibang mga programa nga ang yes o di pang magtumala. But it doesn't mean nga wala na po yung trabaho ng atong SSU SPG. It is actually under their responsibility. Okay. I would also like to congratulate ang ato ang 6 recipient schools nga identified and approved by our secretary. Sila? Ato ning ipaabot sa ilahang atong congratulations kapatid. Mm-hmm. Sa elementary level we have Vincenzo Sagon Central Elementary School. Okay. Who is a recipient of ₱50,000. We mm-hmm. have also Upper Pulacan Elementary School that is from District 1. We also have Gonosan Elementary School nga gikan diha sa inyoha sa Mulawe kapatid. So congratulations aning tulo ka elementary schools nga natagaan og ₱50,000 each as a start sa ilahang pag-implement sa SIGA. Sa elementary sa secondary po kapatid, we also have 3 schools. One is the Rebocon Agricultural Vocational School na naadya sa Dumalinaw. And then we have also Midsalip National High School and Antonio National High School nga naa sa Tigbao, kapit sa Maybego. These 6 schools are the recipients of the pilot implementation of the School Inside the Garden Program. Nagsugod na og implement karon mga kapatid. So congratulations ani sa ilaha. And mabuhay gyud ang Zamboanga Del Sur because bisag pod wala, pagkanunay pod gihapon ang paglihok sa ato mga eskwelahan regarding sa youth formation. So kapatid, salamat kayo sa detalye no? Sa ato ang pagpatuman sa SIGA para nini nga school year og hinaut unta nga ang mga pilot implementers nini mamahimo siyang modelo og mahimong ehemplo din ha sa pagpatuman nato sa nasangpit nga program sa DepEd kay multi programs maning na sa Department of Education og dili siya mono multi no daghang kay programa. So kapatid, alang sa imong parting statement awhag ngadto sa mga program implementers human sa mga wala pa nahilakip sina sa programa na mag-benchmark sila ngadto sa mga mamahimong pilot implementers sa SIGA. Kapatid? Yes, kapatid. Nakahisgot to nga to ang chief nga mag-schedule ta para sa pag-benchmark. Pasalamatan na tong atong partner, ang DENR, because kani sila ang nahimo gyud nila natong partners sa atong programa. Sila ang provide sa ubang mga seedlings para makasugod ang atong mga recipients, schools, sa ilahang paghimo sa ilang nursery. Gani, before that, we encourage ang ato ang mga implementing schools na mo-benchmark sa ilahang nursery diha sa Pulacan.
upon schedule. And ako po unsa ipasalamatan po ng ato ang SGO chief si Dr. Tardo, because wala gyud siya, wala gyud niya pasagdahi ang ato ang youth formation nga mga programs, gani he always make sure nga ang iyang mga advices matuman gyud, masunod gyud, because kung dili lang tungod sa iyang suporta, dili ko kabalo kung saan na ko pagtrabaho ano yung ato ang youth formation. Kaya maayo magiging kaay siya mo hatag o kanang kanabitong ayuhon, maayo gid siya mo interpret ano yung mga memorandum kung sa mga gipanghatag sa subuan gikan sa taas. Ako po pasalamatan ang ato ang nurse na si Ma'am Glenda Boliente Bonsobre. Kay siya man actually ang gipadala atong time ni Ma'am Aleman dito sa Manila to attend the training of the SIGA before aning atong memorandum sharing adto dito sa Manila. And then pag turn over sa youth formation antud karon kapatid wala jud ko niya gipasagdahan para ang iya is para ma-realize ko ang implementation sa daghan kay siyang mga plano kapatid, dili lang jud ba to mahimo because ning babag usab ang ato ang pandemya. So ang akong pagpasalamat gyud wholehearted kay Ma'am Glenda because of the support. Shout out sa imong Ma'am Glenda. Wala gyud minimo pasagdahi sa youth formation. Daghang gyud salamat. Dako kay siyang tabang anak kapatid. And then salamat sad sa imo ha sa ato ang senior nga sa SOCMO because wala pud ko nimo pasagdahi sa parte sa trabaho sa youth formation, gani ang technical assistance wala gyud bugto na suporta gikan kanimo. Salamat gyud anak kapatid. Daghang salamat pud sa pagkagihatag sa ako karon. So salamat kayo no mo gandong ato ang youth formation coordinator sa Deped Zamboanga Del Sur Division na Alili Grace Lingating basig matingala mo ano kapatid man sila o si reliyon ani wala ni reliyon ni mo pagkakapatid ko an mo ni gamit mo na ko nga nahimo nga call sign no sa tanan nga mga kaubanan kaila higala may mong kapatid, so anto na lang, maalaan na lang taong siya ito rin yun. Anyway, nagkakay salamat, kapatid Alili Grace Lingating, sa iyong pagkain o panahon, nila itong tulungan no, ng Takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Hanggang sa sunod din kayo, kapag-invite na ito, Nene, sa lain pang programa sa Youth Formation Division. Nagkakalamat, God bless, mabuhay po kayo. Thank you. Kapaligiran Kay no, nalimutan na ito. No? Nandun na tayo, correction gamay. Ha? Correction, nga ito ka Ma'am Wewa Gomez, si Sosa Gomez. Dili siya mental health coordinator. Naunsa naman eh. Nasipyat naman ang tiguang nini. Kundi siya ang National Drug Education Program Coordinator. No? Correction lang mga kapatid. No? Correction gyud. National Drug Education Program Coordinator. Pasensya ko kayo Ma'am Wiwa, no? Ang imong message sa late na nako nabasa. No, late na nabasa. Anyway, kaganina, atong gimensyon na ito ang mga broadcast partners na ito, atong mga reporters, o garon naka-standby sa atong linya para sa iyang report gikan sa Labangan sa Zamboanga Del Sur. No, gikan sa Labangan sa Zamboanga Del Sur na sumala pa sa headline na kapatid, okay, Labangan 2, okay, sa iyang headline na suma pa, kadali lang, kaya ito apang, pasensya kayo kayo na, mga itay dispensa gamay nga, na ulahita dapat makasod siya after ni Ma'am Wiwa Gomez apan gumikas kakulian, nga di kalikayan, wa kabantay si kapatid ang headline. Labangan 2 District mitunol po pasalamat sa LGU Labangan o kung sa maning pagpasalamat atong siren kini gikan sa ato ang kapatid ato ang partner sa Deped Zamboanga Del Sur ang atong kapatid kanilang before siya na ito pasunlon dapat ato ang mapakita kung kinsa ning atong giingon na kapatid nga motunol og kasayuran nining adlaw nga dibing ko pizza bedido sa bulan sa Nobyembre mga kapatid nga ato ang reporter gikan sa Labangan 2 District wala lain kapatid Dino natabunan man iyang kailangan
Natabunan ang pangalan. Okay. Kapatid, Fred Deo. Kapatid Fred, go ahead. Ang laban ng district bilagi sa pagpangulo ni District Supervisor Rowan Versas, ni Tunol o Maniton nga pagpasalamat ng tukang Mayor Honorable Ed Relacion o ni Vice Mayor Palinsula sa labanan sa Zamboanga Del Sur, gumikan sa 150,000 pesos for the district office major repair, ingon man sa 50,000 pesos for the construction of triage o 10,000 pesos usap, gikan ni Vice Mayor Palinsula alang sa labor services of the repair. Samtang gidungang pa pag-ingon ni Sir Ruel Versas, ang district supervisor sa labangan to, nga dako giyod kaayos siya pasalamat sa LCO labangan, pinagi sa ligon nga liderato ni Honorable Mayor Ed Relacion o ni Honorable Vice Mayor Valenzuela, umigan sa paghatag o supplies, nga giyapunapot kini sa mga nagtinayang mga tulungaan na takot sa labangan to o labangan to district o labangan 1. Ang nasangpit ng mga supply sama sa alcohol, sabon, pinrox, rims of man paper, mga sinakong bugas, o 3-in-1 printer. Ginugang pa nga kining maong mga supply. At kung kaayo kinihog ikatabang sa mga kabataan, mga magkutudlo o guban pang nagservisyo sa Department of Education sa labangan, labi pa niining panahon sa pandemya. Ini si kapatid Pedro Dio alang sa Takna sa District Zamboanga Del Sur Division. Dagang salamat kapatid Dio, mo kato kapatid na namukad sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Dakbayan sa pagadian. Sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Kapatid Dio, Fred Dio, usa sa mga program host usab sa RMN pagadian, kasama mo Tatak RMN. Gitna ng dilim, ako ay nakatanaw. Well, salamat kapatid Fred Deo sa kasayuran niya gitunol. Atong sulayan pagpaswod si Ma'am Aida Galliardo. Murag Ma'am Aida, muramag doon nag-iproblema sa mong connection. Devices not connected gito Ma'am Aida, no? Hinautunta nga namati si Ma'am dili man ko makasulod nil tapos na ba ang program. Di makasulod si atong usa ka bisita usab gikan sa Popcom 9. Oh, di man daw kasulod. Sige lang. Di kasulod si Sir sa doon na mga tatay guest gikan sa Population Commission Regional Office Number 9. Atong ini atong pangitaon si Ma'am Aida Galliardo. Ma'am Aida, kung magmonitor ka karon, hindi man makasulod si Ma'am Aida, no? Ang atong DRM officer o Disaster Risk Reduction and Management officer o coordinator sa Deped Zamboanga Del Sur Division, di daw siya maka di siya makasulod, no? Sapagkat ako'y sabi sa bayan ko na hanta, ako ngayon naging doon ay problema sa technical problem si Ma'am Aida Galliardo. Ang topic ni Ma'am Aida Galliardo may kalabot kini sa climate change and global warming. Kini nga dako na to nga nasinati usab nga pag kinibagyo nga nasinati na to. Nunot kini sa gitawag na to nga climate change or global warming, no?
Anyway, sanglit di magyud maka-access Mama Ida Galeardo. Upon maka-access si Sir Cecil Aboy, paningkamutan na ito ang sasunod ngayon sa itong panag-uban. Makauban na ito ang sangpit ng mga bisita na ito na nagahin ng panahon ni Adlaw na Domingo. Alas 6.40 na sa Antakla sa iyo sa Kabundagon. Sumala pa may panultihon na kanayon na what is number? Number is just a figure. Number is just a number. Matod pa nila a kagamay rapod. Kagamay ra sa nagkuhan, nagsunod. Awat problema na mga kapatid, no? Bahala gamay ra ang nagsunod. Bahala gamay ra ang naglantaw. Walay problema na sa mua. Ang importante, nakatunol kami kasayuran. Yan ha, kaninyo, nga mong mga gialagaran mga kapatid. Ha? Wala gamay, wala gamay siya problema, gumikan kay. Kini nga itong tulumanon para ni ninyong tanan na para ninyong tanan. Salamat usab di kayo sa itong mga radio station partners. No? Ingon man sa ito ang mga magtutudlo. At ang usbong pagpasalamat ngadto gikan sa mga teachers 1, paingos master teachers, head teachers 1, paingos head teacher 4, kung namay head teacher 5, head teacher 6, ura wala tayo head teacher 7 sa Zamboanga Del Sur Division, no? Wala, murag wala ta. Principal, principals 1, taman sa 4, sa mga first district supervisors, sa ilang leadership, salamat o daghang salamat kayo. Nga naman, gumikan ninyo, nakatunol tag 262,000 pesos ngadto sa mga biktima nga magtutudlo sa bagyong rule dito sa Catanduanes Schools Division, Bicol Region. Ingon man usab, nakatunol kitag 100,000 pesos sa Region 2 sa ilang buhatan sa Tugigaraw City, Cagayan Valley. Nakatunol kitag 100,000 pesos. Og usab ang buhatan sa Social Mobilization and Networking, Disaster Risk Reduction and Management Office, ang nanawagan for relief goods sa donation. Gikan sa pagkaon, kanang pagkaon nga dilata. Og naata, og sobra sa balay, do nata ana dilata. Wala na imong bunit og kasa, wala na imong panalagas. Kuan na lang kanang goods na lang. Adilata, kung do na ay sobra des tumbo balay. Kung wala, do na tay bottled water, padalata na. Kung do na tay sobra nga habol, do na tay sobra nga moskitiro, do na tay sobra nga tent, kung do na tay sobra nga sapot. Gikan sa pambata nga tunas daggo babae man o lalaki. Ato ka nang padangat dito sa Schools Division Office, pinagi sa itong mga District Partnership Focal Persons. Dayon, inihatod na dito sa Guardhouse sa Schools Division Office na namahimutang sa Provincial Government Complex sa Barangay Daod Akbayan sa Pagadian o ingon man yana. Ato nang ipadangat ngadto sa mga biktima sa bagyong Yulises sa Region 2, Cagayan Valley, Isabela Province, ug uban pa nga mga lugar. Sa ato niyang pakipartner sa ato ang Philippine Air Force mga kababid. Bino mga kapatid, napupos na nga ito ang pag-uban kaninyo. Nining atong tulumanon ang Takna sa Deped sa Zamboanga Del Sur Division. Halos di ko makita, tulungan mo. Pasensya kayo sa ito ang mga partner, research persons nga wa makasod. Gumikan sa kakulian na diligid kalikayan o dili malikayan mga kapatid. Sige lang, sa sumubi kayo na itong hatagan o pagtagad ang nasangpit ng mga resource person na ito na makasood sila pinagi sa tuwa na po nga laing edisyon. At ang iunya po na ito ang evening edisyon matag-adlaw nga
atong evening edition matag-adlang Lunes, Miyerkules ug Biyernes alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi. Kami na lamang magpasalamat sa tanan nga mga naglangkob nining atong tulumanon ngadto sa atong mga partner station sa labi na sa atong mga gitawag nga mga sponsors. Ang J. Mitchell Manok, mga kapatid, no? Naghatod garon si Consiel J. Perong o 222 ka mga relief goods sa ngadto sa Barangay Alicia. Ngadto sa Barangay Alicia. So, congratulations mga taga-Barangay Alicia. Sa ito ang part ka na sa ito program, grasya ko ipambit ko kanina. Usap salamat, usap kayo sa WCA Travel and Tours. Ingaman sa tanang mga partners na to, sa to mga field reporters, mga volunteer field reporters, kapatid Jewel Sedinho, kapatid Fred Dillo nga nagtunong sa iyang report karong buntaga, kapatid Roldan Cagas Tabima, kapatid Isvanisa Alasan Magarang sa Dumalimaw. Ingon man sa ito ang mga program coordinators sa Deped, Zamboanga Del Sur Division. Kaya nyo makita ang ito ang contact numbers. Sa ito mga partner stations, yun na sa Gipos, sa 77.1 na Giposanon Radio, pinagin sa Tagiag Tagdumala, Francis Ralph Dean Limit. Ingon mo sabi sa itong partner nyo sa Dimataling, ang DSPV 97.7 MHz FM, pinagi sa ito ang technical in charge din ha, na si Elmer Bukol. Ingon man sa ito ang station general manager, Municipal Mayor Adelino Rauda. Ingon man sa itong partner sa Lapuyan, Jan Tahine, DXPV, sorry, DXPZ 100.5 MHz FM. Sa lungsod sa Lapuyan, mga kapatid, no? Sa lungsod sa Lapuyan, pinagi sa station manager Inday Rose Garcines, sa ingon man sa ito ang municipal administrator na si Kun Rio Sulong, municipal mayor o kasamtangang general manager Honorable Joel Sulong. Sa ito ang main station, sa ito ang Radyo Pilipinas, DXPBM, Radyo Radyo Pilipinas, Molave. Pinagi sa ito ang technical partner to in charge karon si DJ Apple Green. Sa ito ang technical in charge, Jun Licayan Sules. Sa ito ang station manager, Forrester Rosilo de Arnavaro. Sa ito ang municipal administrator sa Molave, Mr. Ayan Daryl Glepa. Sa ito ang municipal mayor, kasamtang ang general manager, Dr. Cyril Rio Antipuesto Aglepa. Nanukad gikan din sa Sibian sa DXPB Radyo Pilipinas Molave sa may MDR Remote Command and Operations Center Building Rizal Avenue Madasigon Molave sa Zamboanga Del Sur. Sa ngalan sa itong mga opisyal sa Deped Zamboanga Del Sur Division, kini na lamang ang inyong kapatid sa Deped Zamboanga Del Sur Division, kapatid Nilo Villarubia, mingan ganunyo. Agad po ang inyong mangkon ang langit mong grasya o diwa ninyong adlawa. Hangto sa sunod ngayon sa susamang Takna Estasyon, mabuhay ang ating guro. Mabuhay ang Deped Zamboanga Del Sur Division.